What's up mga kuya ko, for today's video, kuyugi ko ninyo kay kaning parto ato nang i-continue. Kay wa man jud mi nag-abot ni Ibana o hala kaning nindot na view diri sa 10,000 Roses, Lantawa. Kay basin niya ganahan ka ari diri sa Cordoba. Aron ma-experience ad nimo ning mga roses diri nga gasiga-siga. Maong wa na tay angay langayon ari na kay atong sakaon. Kasuhod nato diri sa entrance matik na adayon tay nakitaan. Aduna di ay sila diri mga kuis og souvenir nga daghan. Na ay kitchen na hindi lungaganan, umbrella na karaan, ballpen na kawayan, notebook na suwatanan, og sa amin na igtan-aw niya puro sayo pra nimo iyang makitaan. Maong dili na nato na hisgutan. May pag-mo-order taan ng 10,000 Roses na milk tea aron makasuway taani. Nya musaka na dayon ta diri kay mangita tawag pwesto na semi-kumbate. Kaya ato dayon nilingkuran while drinking milk tea. Di kahataani makansi. But before that, lantawon sa nato ni. Kaya mauday ni mga kuisang itsura sa 10,000 Roses igagabi. Maong simi duol dayon ko sa hayag aron di ko simi maipit ani. Nya kay niabot naman ni si Rani aw magpaabot na lang ta sa milk tea. While gimikos-mikos pa ngadto ang atong milk tea, lantawon sa nato ni diri. Sa makita ninyo diri na ay night fishing sa gabi. Nya mauday na ang CCLX na connected padong Cebu City. Mauday na mga kuis ang sea viewing nila diri. Nya night flight dayon bisag gabi. Okay pakhatani. Maong ali mga kuis mag-unwind sa ta diri as in ingani. Nya manaog sa ko diri kay ang milk tea di man tumuduol tingali. Ang nakapait pa ani kay nagsigitag paabot og milk tea pero wa pa man sad taday ka order diri. Ito mga kuis daw, check natin. Simi maipit man taani. Di jud ni alang-alang kay sa presyo lami na daan. Ayaw kasuko dira ma'am, simi nakahuna-huna ramanggod ko mag-cook inkan na lang. Pero di na nato nahisgutan kay panigurado kani nga milk tea aw lamian. Kahasag video sa alina ba kay ato nang higupan. Unang higop, oh yeah, lasang milk tea. Nya unsa mo jud nang gitudlo-tudlo ni Morani. Ayaw sigig tudlo dira kay busy sa apam si Ma'am Marby. Cheers sa tabi aron mahurot nako ni. Usually man gud mga kuis di ko makahurot sa usa kay ingani. Di man jud ko fan sa milk tea, pero ayaw saba niya ha kay basin librihan niya ta. Taysa bago pa nimo taas na kwentuhan na ako'y nahinumduman. Na amanday tay nadala na suman, igawas na dayon mamarbi kay ang milk tea ato ning parisan. Kahasag trip sa mga buang milk tea parisag suman, nya ang lasa ani unsa man. Pero di na sa nato nahisgutan, ang importante di madaot atong tiyan. Nya si Kuis Rani diri naay nakitaan. Unsa man jud na Kuis Ran, ayaw palabig pang chicks dira kay imong chicks di na mabilang. Pero di na ta maghisgot ana kay kita manaog na lang. What's up? Everyone really love. Kahasag kanta sa buang. Hilom dira Sir Kuis nya pauli na lang. Okay, time check. Oras na para mamatngon ka na waka na niya gihigugma. Buang nga sa nahisgot na sad sa gugma-gugma. Hiluma sa ng mga gugma-gugma kay tan-awan ning mga roses diri Kay sa una, sangwa pa ko kaari, abi nakog tinuod jud ni sila. Plastic man day ni sama sa imong amiga. Pero di na jud ta maghisgot ana kay simingit-ngit na. Pero di nato kanihanglan mabalaka kay may simi against the light na pasangil pamansad ta. Maong pagdali na kay ang the longest bridge diri di na nato makita. Nagsaad jud ra ba ko na igbalik na kog Cebu ang CCLX videohan ako. Nya kay simingit-ngit naman ron maong murag di na mahitabo pero ayaw kaguol dira do kay ikaugma buntag dako adto na nako kay nagsaad naman jud ko dili man ko sama nila na mo reason og promise meant to be broken. Para nako no di magud na valid na rason nganong di ko makit-an sa dulom. Nya magday ni mga kuis ang atong kuha, ikabalik nato, ikaugma ana. Nya kay medyo taas-taas naman ni na video ha, diri na lang sa ni taman ha. Nya if bago pa ka nasaag diri sa kong channel, suporta isad ko ha. Tuplo ka ragud ng follow button nya bisag mo react ra kag haha. Nya kaning video nato sa CCLX at ha. Nya kanida si Sir Kuis na laging nagpapaalala na bahalag pobrita, basta daghan tag kwarta, buanga sa.